Alright, for today's video. Sa atong miyaging video, gikan tang airport, karon asuroy na ta. Recap tagamay niyo, mo ipag-abot na dito sa hotel. O nya, fix na sa atong mga gamit god. O nya, atong panghipos, atong pang fix sa kagalingon, kamlakaw na ta. O, mo na siya kitabua ron. Nya, gikan sa hotel, lamay shuttle padong dito sa may MRT. O, pabor kay pirmi ni atong gibuk dire nga hotel ron. Nya atong unang destinasyon gyud ani ron mo sakay ta sa cable car. So kinahanglan way kulba-kulba, way high blood, way panot-panohot unsa para diyang mga pamatis kalawasan. Wag tangon tana kay musakay ta karon sa cable car. Dili usual nga cable car ha kanang ang sahog bitaw putaw kini bildo gini kanang inigtunob nimo o gamayng kuan nimo dia langas-langas mo na liki ang sahog puwak ka sa ubos. So agi na dire sa may City Gate outlet so medyo gwapo kay direng lugar sa dire part sa Hong Kong. Bali among gistayihan dire kining medyo new side of Hong Kong ni siya. So medyo modernized ni siya nga lugar so pero okay kayo okay kay siya laagan. Medyo struggle sa gamay nitong pang-adto kay medyo nakasagsaag tagabay natural kayo di kita kataga didto so masaag kagamay so naay allocate gyud nimo gamay panahon para ana nga masaag ka. So nakabook man tag ticket niya sa clock so automatic na tagikan sa cellphone QR code i-swipe scan day dili na siya swipe taka na istoryas mang roads ay. Pag-abot gyud nato diha medyo gadag-gadagan ta kay kining cable car dili ni siya muhunong so ikaw na lay mag-adjust kinahanglan ka mudagan kung naa na dia dapita dia kung moabot na ng sakayanan dia nga portion dia nga area. Kinahanglan magdali ka kay nara na siya relocate ka pila ka seconds ka diri siya musirit dayon didto sa tumoy. So pag soda mo diyan agi na photographer o picturean ta na kay iabot ato sa unahan makita imong picture o baligya day na kwarta negosyo oy unsa gutahan mo dia. O mo na ako gingon yung ganina nga ang saw dili basta-basta kay bildo ni siya wa pa ni brace ha. Why brace na sa ilawong partida kay na o maglangas-langas ka diya, magambak-ambak ka diya, maglayat-layat ka diya unsa pa nimong buhatong kalangas imong kaugalingon diya. Mahulog yung ganas bako. Pero si bako nagubutahon o di puta magampo ana. Ato lang ni lingaw-lingaw ta diya o tanawa ng palibot diya. Di ka magkuyaw-kuyaw ana kay medyo breathtaking yung gamay ang atong scenery diha. Kinahanglan gyud nato andam tong gagalingon nga musaka ta diha musakay tas cable car. Medyo taas-taas gyud siya nga biyahe kay mga 20 to 25 minutes masiguro na siya nga biyahe gikan dito sa among gipaingnan. Sa among gigikanan di ay padong dito sa Padulngan. O binisayang lam gyud kay na sa tanan. O kita nimo tibok Hong Kong diha unsa imong gustong makita sa Hong Kong makita gyud nimo na diha so andamo nimo ang imong kaugalingon o imong mata imong presensya nga dapat gyud imong malantaw tanan ang tibok Hong Kong kung sakay ka dire sa ilang cable car. FYI di pud hawa dili ni siya aircon nga cable car so nala siya open dito opening dito gamay sa babaw nga bintana nga medyo makasulod ang hangin god kay kung walay bangag ng cable car ay malumos kas kaigang kainit ug unsa pa na diha so mo na karon iabot mi diha sa destinasyon so kinahanglan po magdali ta kay mudagan naman siya gagalingon iyang cable car so dali-dali po tag naog nya dito sa unahan ato makita na dito kato ilang Buddha bitaw diha so kana mga ginampuan sa mga mungha so mudong ta dito kay atong tanawo ni kung unsay pormaha unsa kadako ilang Buddha diha dito sa babaw sa ilang murag bungtod dito. O partida panaw suwing na diha pero medyo hapon na siya guys so medyo nahuman na ang mga prayer siguro ang mga mungha diya or unsa ba pero pwede pod ka mo pray diya gihapon kadto mga mungha kana mga hapon na pwede gapon sila mo pray diya way magbuot tungod sa kaibabaw dang dapita guys o tanawa ang pangano diya o hapit na gid mo sabod sa imuha. Daghan kay mga turista diya guys usa na gid mi didto nindot po kay nga lugar na amaze me kay grabe ka limpyo grabe ka organized o muna diha ilang Buddha budong ta dito gamay sa unahan kay naa dito ilang murag hagdanan pero di na takasaka kay hapon ang isang tanan ang ato lagi ani is makita na tong area maor gupod na kay turista mo ta grabe gid ang pag-maintain nila diri silang area tanaw ga green gini siya di kung gusto ka mo lang hapog simoy ug presko nga hangin. Gwapo gini kining lugar diri sa Hong Kong so mo sa akong giingon pag na new Hong Kong ni direng dapita. O kita ka na ilang padong hagdanan na pwede ta makasaka na pero sirado naman na higayon na so tama na kita sa video diha. O halhalon ka diha mo saka kas babaw di ka pasama-sam og wake ka. Nya kay hapon naman sad mubalik naman sa hotel o na last trip padong dito sa MRT padong. Gikan sa MRT magsakay na pud ta padong sa tong hotel. Mura ko to sige bye.